Unsa kang klaseng asawa? Kung nahibaw pa lang ko kaniadto, dili ko ikaw pakaslan. Ay kung nakabalo pugong ingana ka, di tapog ka pakaslan. Wa kay silbi asawa ka. Ikaw po, wa po kay silbi. Wa kay nahot. Wa po kay nahot. Baog kang asawa ka. Ay, ikaw, piso. Tupa di tagtihiras day. Pasensya ka na ha. Damanunon, rumagay ko. Basta damanon ko, mananday rum ako. Parehas ta eta. Damanon man sab ko. Basta damanunon sad ko. Nagdamanon ko na mga utro ba kong itlog. Uy, Marie, kagwapa. Din mo panuwaya ka, uy. Buyog taon, pre, oy. Nasiksi ka magmayo. Pare, baya. May kamari kay may kauban kagig nga boy. Nasigar ba kay mata? Ako to ning bana, pre, oy. Panty mo diha. Gining day. Tanang-tanang mong panty be. Ay, bastos. Bastos gun. Panty magkanang pamaligya diya. Ay, time sabi ay no. Narao. Ikaw mo suot, sir? Dili ako ang asawa. Nagpila man ni day. Tag 50 ang isa. Oh, mahala sa nani oy. Oh, tanaw na maging mga gisian niyo. Ay, pahinaway diya, sir, ha? Yung sigurado ko, hindi ko kaka-afford na kayo, ha? Para man yung balay, oh. Kagubao na magali na siya. Na, wala ka masayo day nga daghan kay kukorta. Basin, kawatan ka. Ukaha. Tulisan. Ay patag istorya na day ha. Mapatay ta man ka karon. Oh? Killer pag yun. Ay, Sana anak manimbata. Aram mo kumpisal sa ato mga sa. Ano sa mga sanay? Kanang mutubag og dili mo sugot sa sugo sa ginikanan. Wala ko sanay. Ha? Nga naman. Isubot mo ko sugot tatay. Unsa man anak? Pagpangwat og manok sa tong silingan. Laon sa man ni? Kalood ba? Kining sir? O saan siya? Kana ba day? Amo na kondom. Mo ka na gitawag nga safe sex. Yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid. Naaman. Pero di pa rin mo naan ka grabe nga astang panit mga tangtang. Sos! Kadi malas may nga tawa! Naunsa ka niya iska? Gisapot ka man god. Da! Kinsa may di sa puto ni numero nga akong gipatlan ni Edgardo! Nga out of 3 agents, anto nga naman siya may igo! Sos! Ni mo iska! Kung ka na pangimon to nga, mo'y diri sa kong tumoy. Pertig yun tang igoa! Unsa kay pertig igoa? Huwag ka mauwaw nga pertig naman na luya ha? Maglisod na magani ka, bisa ka isarap! Ngano ka ano? Nga ang mga lalaki, hilig man kayo mo kaunog hilaw? Unsa to? Hilig mig hilaw? Ay, Jod, pag yung nana. Kay maura ba na hinungdan? Kung nganong nagkabuwag mi sa kong asawa? Kay nganong nagkabuwag masad mo? Waka antos, kay parat daw kuno. Ay, Nay, dili na lang siguro kumupadayo nag-eskwela, oy. Kay nga naman. Kuan man good nay, gikapoy na man good ko sa pagtuon. May pa man sigurong maguyab-uyab na lang ko. Hoy! Baba, John! Kabata pa ni mo, niya maguyab-uyab na ka? Di pa man gani ka kamao mula ba si mo mga pante? Nanay sa doy, maninood man po? Kaya nga no, di tinood. Basta na, di na kumiskwela. Kapoy na kayo di na kaya sa kong utok. O niya, ganahan na ka mag-standby. Ngaway mapaabot. Kung ipasulabi ni mo ni mong katapol, wajod kay bayang ugma. Og labaw sa tanan, way mahitabo si mong kinabuhi. Doon na naman ko'y nahitabo, nay. Unsa ko'y doon na nahitabo? Doon na nahitabo na mo sa kong uyab. Hoy, Migo! Kumusta naman? Nakauna ni mga ako nahatag nga sudaan? Unsa mo to sudaan, amiga? Waman ko makasabot ato. Pero, lamis siya. Nahurot ko na ako sa bukog. Mao ba? Giapel po na ni magkaon, hasta koko? Ha? Naa dito'y koko? Oo, kaya ako man to gisagulag tudlo. Unsay tudlo? Basta, masabtan na ni mo niyang gabi maglupad-lupad na ka.